Kapuyan niya biyanya ay. Mama! Oh! Tagpang mo dun eh. Asa ba iso-iso dia? Asa mas daddy mo? Tawag ka to, mga patabang dia. Kasandiwan ako ma. Ay, surindir dong. Agwantahan na lang ng module dong. At least da kayo makatunan. Saan man kayo naman sa panahon karon. Tawag ka daddy mo. Patabang anak. Dapat mga mama, papa mo adyan eh. Ay, kasandiwan ako. Patubagon gitu mo anay. Kalisod kayo. Dada! Oh, sama na! Lisod kayo module. Kagalisod siya ng module niya oh. Sige na pag-module ka siya po ni surrender. Surrender na, no? Kinisod mo ka na. Sige, matanig ko ano eh. Sa may problema ni? Sabi, kalibog ko rin na bata ko. Ningko tari natin ito. Kabangi ko ninyo. Saan ba pagtabang naman ninyo nga? Di na may kabalo. Kaya di ko basahon ta ni Be. Araling panlipunan. Unang markahan. Uy, tarong magkuhan. Uy, takar magkuhan. Saan ba rin? O, parang kumasa dire. Saan kang basang no? Muram no? Parang gawag kakagikindir noon. Isod po ani tao noy. O saan may patabang? Kami patabag ano dong? May basahan ni Be. Ikay basahan ni Be. Kaya ako tabag ari na. Kung pinagkatabag ano? Hindi ako tabag ano dong. Saan mo? Sayang raan dong? Mother tongue basid multilingual edukasyon. Dapat kamu mo tubag anak. Kay di ka puy na kong eskwela. Kay di na ko ka gugwanta anak. Nga dili na nako na makaya lisod kayo. Dapat patilawan ninyo. Ang kalisod na mong estudyante. Dili may mga genius. Ayaw may ninyo. Isuwa. Pagkopyahan sa talihabi. Saan naman? Surap ani uy. Kopya mga diri. Saan bukan o wala ka kahumag eskwela? Aba, itong anak ko kakuha na nagkagulan ni Mayo kay gano'n, dili tamo tabang ni dapat mo tabang tamo kanan. Na, ikaw mo problema ni mo pagkabata ko kay di mo ka maminaw sa maestra ko. Bakit gano'n ko? Gano'n ni ambak ko ning kat-kat at bayabas. Pariyara pa tagduwa kan ikas ko sa kurang sa eskwelahan, nasangit akong short dito gisi. Kani dapat karon mga bata dong, eskwela dong. Paningkamot dong kay paabot pa no, magdikanan na pud mo dong. Para naamoy katudlo dong, makabalo mo dong, awa mi dong, ayaw mi sunda dong. Wa mi nakahuman sa mong pag-eskwela. Dili mi katudlo sa mga anak sama nimo, lisod kay ni dong. O dong dapat tong eskwela jud tarong dong kay mawata ka balo dong, mahimo ka kanang engineer, mahimo kang pulis, mahimo kang kwan. Basta mahimo ka. Importante na kay mo manon. Yung saon ta ni ron? Ha? Oh, saon ta ni ron? Ato na tubagon ron. Kakuya pa ani eskwela oy. Na, bay gani. Bay gani naka-vitamins ka dito sa vitamins eh. May muutok murag may unod. Nay uno dapat jud ni uno tong utok. Kinahanglan mag-vitamins sa aning kwan. Kay para makabaluta kita na may eskwela no ani noon rong module oy. Galisod mo ka ni ay. Salam ni ubrahan ay. Pumansira ka tunga ra gid ani dili gid tanan. Mana diha? Kay imo katapan. Tuga-tuga mo pa eskwela. Di pun man dai mo kamao. Bagan ikay eskwela dong kay para ka pakatunan dong. Baka ni ikaw eskwela niya, di man ka mo tubag di ay. Di pa dulaan ko. Kami tubag diha. Katak ko. Hoy, asa ba ka? Magduwa ka na to? Asa ba ka dong? Ano mo, ano lagi na? Awa na ni ron niya kita na mag-eskwela ani noon. Budo kaya kita juga graduate duan. Ikaw, baik, makatubag na ka diha. Dili na ko mansira ang tanan ang uba basagtan ako uba dili jud labi na ning Punta na itong anak ko, kagkiyat na lang, pero hindi naong akong anak ko, tagalawar na ako. Tanawa ni. Kita naman yung naglibog ka ni noon oh. Kini module juga ay, makaguba dyan, relasyon yung module ay. Tanawa ni Yun oh. na ako, makaaway tayo ni Madugay. Madirtang. Oh, asiri na dia ka mangkapya ko nimo. Madirtang, kanang dila sa inahan, madirtang. Ah, kasi dila sinahan. Madirtang. Saan kaya? Tapos ko, ikaw tubag doon. Iya, ma. Asa na ko kay? Tuwa ko na,